Bueno, mga higala magkasama, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Nati. Kini gibutang duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Nati. Kini akong bana na ilani sa among lugar nga pinakagahi og o nga bisan ang kaang ihapak siyang agtang buak ang kaang. Kung nga na problema ko ani, ingon magud ini ang mga panghitabo. I finished crying in the instant that you left, and I can't remember when or how, and I vanish every memory you and I had ever made. But when you touch me Nanay! like this, Nanay! and it, ay, oy, cham-cham, nga naman nak. Nay! Ah, Nanay! Sigara si tatay kay nagkapaldo na! sila kapaldo nak. Sila kapaldo nak, uy. May apel man na si tatay balong sa contest dito sa kapilya nanay. Kay pista man diri sa ato. Kunya na may contest. May apel man si tatay. O sa day kunti sa iyang gapilan. Contest sa kinagahi ayaw ko. Unsa nak? Lagi. Ngiga laging tatay nay. Ang yang kontra. Tagsara ka. Kahalo blacks ang mabuak. Pero si tatay nay. Tulog ka halo blacks na buak. Ha? Kuya wala ni tatay nay. Unya hay maros tatay din mo. Tuwa sa ospital. Ha? Nga naman, nausap sa tatay mo. Baliki ako. Wan na yoy. Unya ka nakitawa sa ospital. Gitanaw lang ang yang oo. Gita lang. Wabe na unsa. Unya, wa magkadaliki. Waman ninuuna na uy. Waman maunsa. Napahak lang. Ha? Napahak lang ang unya nay. Wala man kuno. Kanang unya. Tumiingon man kuno ang doktor nga. Ay okay ra yang oo. Kaya ang iyang pahakdaan naman na kuno. Ay, kuyuan mo lang kanimo. Uy, unya asa ba mas tatay ni mo ron? To pa dito. Takan man kayo si mga fans. Nagpapirma og kuan autograph niya. Autograph kuya wagod. Lagi nanay, si Kata laging tatay na uy. Unya, asa na lagi siya? Sige, ma'am. Ako rin balas na. Inom, baldo. Pre. Mutulong na gyud ko nimo pre nga ikaw ang pinakagahig o pre. Kung kining 2x2 pre. Babali ni ini gapos imong o pre. Yeah, murag kay challenge ko ni mana pila. Lagi pre lagi. O nya, sa may premium ta padang lit mabali nas kong ulo ang 2x2. Ako sweldo pre tibok buwan. Ako ning hatag. Sure ka, pre? Sure ka? Oh, basta inikpos-pos na ko 2x2. Ha? Ang imong o basta di ka di maunsa. Kung mabali ka niyang kahoy, imo lang tanong na ko sweldo pre. Oh, nya, what? You are hagitizing myself, ha? Oh, ya, unsa man. Sige. Sige, pre. Sumayi, pre. Bebe, asam na kahoy 2x2. Ada, pre. Ganda mo na akong daan. Dos. Sige. Saksi mo, ha? Kamo, saksi mo kung sa isabot, ha? O babali na ko kaya nga 2x2 sa ibunal sa kong ulo. Ako na ngiyang tibok sweldo sa kabuhan. Siksi mo, siksi! Sige, pre. Sige na ka. Kinsa mo, pos. Ako lang mahapos. Si Lolo na, pros, pre. Ikaw may bayaran. Sige. Ikaw lang, Loy. Sige, ako. Sige, pistol mo. Pista. Kana, barong, pre. Asa mo sa sagtang? Unsa man, ready na ka? Hindi lang kuno ka, pre. Ngutana, pilit ang asa sa ubang sagtang. Ready na ba ka? Ready na! Okay. Sige, larga, pre. Pistol na. Sige, kaniyot mo concentration ako. Sige. Sige. Ready na? Okay, hapno. Sige. Sakay, kaniyot. Padool mo dahil, padool mo. Kusisist. Padool din yung naon rin ako, padool. Kaya concentrate ko. Ready. Uno! Larga! Dos! Larga! Tres! Sige! Cuatro! Up to 10! Cinco! Sige! Seis! Sige! Siete! Sige! Ocho! Oh! Nueve! Larga! Yep! Oh! Taga kong silpon na. Uy, wala! Akaw! Nabali ang dos por dos! Uy, iyawan sa! Nabali ang dos por dos! Unsa! Recorded by X Thunder Gaming.
Bus Balong. Okay ra ka, bus? Okay ra ba ka? Ha? Okay ra ka? Na, diahak na. Nabungog na. Wa na kadungog si Bus Balong. Balong! Lumbong! Lumbong! Balong! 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 Oh, nanakas inyo, Bus Balong. Nanakas inyo. Sige. Ari lami. Diyan na ka. Kakatol ba ning uhay? Kakatol. Balong! Hoy! Naunsan ka? Kasi ka magpangaut ang imong o. Katol ay. Katol? Katol kayo. Pugpukar day. Uy, unsa ko pukpukon? Ako mo, katol kayo. Pugpukar ha. Uy, pukpukon na. Uy, martilyo diya. Unsa? Ingon ini kagahi og ang akong bana. Imbis iyang ipakaut, iya naman na ipapukpok. Mawa ra man sa kunong kakatol. Unya? Balong, nakapaldo man kuno ka. Ingon imong anak nakapaldo kuno ka kay ikaw may nakadaog sa gahiay og o. Tulo ka hollow block ang nabuak gamit ang imong o. Ang imong kontra pulos sa tagsa ka hollow block. Ikaw mo'y champion kuno. Yeah. Dum nako. Tininumdum nako. Bot may pasabot ka nalimot ka. Uy pagsure balong oy, basta nadaot na ng utok nimo hanggawa ka. Kalma, relax lang. Marelax ka ron. Asto, nindum nako. Saan sa man? Ay, dos Pedro. Ha, kisa Pedro. Katungtun na uyab nga 16 years old. Ah, si Pedro Pongase. Kaya ako na. Nga naman. Murag na ako'y kwartang kubrahon no da. Ha? Kadiyot lang di ha. Balik ako. Unsay imo, Balong? Apang loloy. Awa manis loloy. Ay, apang. Dini mi to ganiha. Kamu bitaw to. Ngano ni ka man kaniya? Kuan kining doon na to hatagan Gus Pedro loloy. Pila man. Kuan kining usa ka swelduhan niya. Unsi nga. Na. Wa man muhatag, Bus Balong. Ngawa sa doon ni. Ngano wa man siya matag ha. Ada, ambot lang. Bida paninglon to na ako. Ano may taon to na. Ako yung ta. Ikaw may saksi taon sa mga kasabutan, di ba? Ha? Magkuyog ta. Tara. Tara. May taon to luloy. Ayan na itong atos biliran. Ito sa mag-standby dito. Tara. Tara, Dro. Bus Balong, naray, na. Nasululo eh. Gaduwag biliran. Tara. Ito na to, Bida. Ngita gubutin to na da. Tinalimot siya sa kabilidad, Bida. Ako ang pinakagay ko. Dinis itong dapit niya. Iya kong ikon, Bida. Dali. Maog yun, boss. Dalo na to. Dali, Dro. Dali. Kumusta ka, Luloy? Uy, Balong. Buhi pa ka. Buhi pa ko. Ano man? Sa may ato ng bulong. Dua ka, Murong may nalinlimta na taon ka, ha, Loy? Ha? Uy, usa ko daw. Asa akong premyo, Loy? Premium raun sa man. Ay, palimot-limot yun dahil, Loy. Porbida. Di ba doon naman tayo kasabutan, Loy? Ay, usa man. Gatong kahoy ka dos por dos, di ba? Nagsabot pa tanong babali tong kahoy ng mga paks kong ko. Pildi ka. O ang akong mudaog ko og ang akong premyo imong ihatag ang tibok nimong sweldo. So sa kabuan nalimot ka. Oh, nalimot. Nalimot ka na. Ikaw pagani ang puspos kaos kong Sabot na. Nagkumpag pagalin niyo. Sabot pa ko to. Ay, Saban. Limot ka? Yung saan ito mo na palibot-limot ba? nalimot. Nagsabot ito to. Nagsabot pa ko to. Cancel to eh. Dito, cancel to. Kaya di bang to formal nga kasabutan. Wa may kipirmahan na to. Beda, ipakong ka niya itong uloy, ha? Para mahinumdom ta sa atong kisabutan, be. Ipakong ka niya! Ay, binuang dialog. Binuang dialog. Maliki gining na to, ha? Pero beda, tanaw na itong kinsay ligon, ipakong ka niya, ha? Long. Gahil lagi ulong. Gahil lagi mo ulong. Pero beda, o niya! O saan naman ito itong kisabutan? Gahi ka ko. O saan naman ito? Kuan kining ang ako. Beda, pakong ay! Pakong ay! Ang ako. Ay. Asa akong premyo, ha? Uskon ko pa rin pakong ang tungo, ha? Ipakaw ko pa rin akong usay mo! Aron mo lihan kang kinsay linggo na itong kadahan na ka, ha? Mailan na to kung kinsay, ipakaw pa rin na to! Mubayad ko. Ano mo niya? Bayad ko lang. Recorded by X Thunder Gaming.
Nagbayad ka? Oo, lagi. Kadiyot sagod. Sige, yun. Sige, yun. Kadiyot sa asam taong kong ibayad ni mo. Na problema mga noon ko ni. Bidaw eh. Biday, karabay ng hagad o pustahan na yato. Di ba? Ikaw, Loy? Oo, lagi. Pero kuan man. Unsa man? Unsay kuan man, ha? Kuan Unsay man. kuan man? Kining, usa may... Unsa? Usa may kabrahon ako nga sweldo nga. Wala naman ko trabaho ron. Natagtak ko sa akong trabaho. Mao nga, wa ko'y kahatag ng mga sweldo. Mabalik ko sa kabuan, taktak ko trabaho. Bida, hinampak magkang kagwanga ka. Nganong hagad magkang kagwanga ka. Wa man di kay trabaho. Sa ato pa, wa kay sweldo. Mo na. Mao ba? Dool na rin. Bida ko ang gulo, hindi ko utok na. Aray, pakong. Agay! Dapat! Agay! Tsaka! Ha! Unsa di hitabo balong? Tungod sa akong kalagot ay. Akong buwang akong sa ingo. Bida, hapit ko yaping kagwang. Uy, balong, ikaw ba? Ayaw palabi ang imong pabilib nga gahi kag o kay basig unsa ipikto anas kadugaya. Ah, tuong ipikto. O ing na lang, di man iutok ra ba na dapit? Kay naanas imong o. Nay, salig ako. Di ko mo sa ano pong pakong. Di manggod ako ba mabalaka ko kalaliman ka ng imong o hapakon? Uy, basig mabuang ka na sa di madugay ha. Di madugay. Nabuwang na ako, kadugay na. Di madugay, Basta dugay ing na na. lang yun, kataw ilang ko. Mo nang ana pag ginahian ang imong o, paminaw. Day, noon sa mataon ka. Ay, kabala ka. May bulong pa mga gahiun, gugulo. O ako kay mo puspos anak balong, tanaw na to gahi pa ba na? Masuway ka? Sige, pagkuhan itong dispodos ka. Ipuspos kong o. Masama? Kita gini ka guys ko, puspusan mo. Adi ay, sige magpabilib yun ay ka, sige. Tanaw na to be. Sukdo na tong unsa gyud gahi imong o. Ay giglakaw ha. Huwata ko niya. Asa ka day? Ay, asa ka ay? Ay pagdakaw magkuha ra kong ipuspos imong o. Ah, bida, bisa dadaan pa kunin mo hulo black. Or bida eh. Di ko magsilbi ang hulo black. Ha? Dire. Plaster dire. Tanaw na to unsa gyud kagahi imong o. Tanaw na to og magsilbi baka ini be. Dige, plaster. Unsa ba day mo ipuspos akong ulo ha? Day? Kahoy, sisiyo, martilyo. Dili. Wala yan. Wala yan, maso. Sigam lang mata nimo, ngangam ng baba nimo. Gahi ka magag-o, bitistingan na to aron makita ang katag kung unsa gyud kagahi imong o. Ayun, Dali, dire. Ay, kaldiro lang. Dire ba? Day, kaldiro lang. Kining maso mo akong ipuspos sa imong o. Kaya ka din mo? Dire. Lingkod. Bida. Asa ka? Suluhan na din eh! Bahala ka na! Ay, pagdagan, balik dire, balong! Balik ka rin, oy! Oy! Balong! Mao niya akong problema kay sobra kay kagara tawhana. Nabalaka ko ba kay basin sa umaabot mo ipikto ang pagsige niya papuspos sa iyang o. Kay lagi gahi kuno ka siya ko. Unsaon ni nako? Si makog maunsa ni akong bana tungod ani iyang kabuang. Gusto kong maundang ng iyang pagpanghambog magbahi gid siya o. Unsa akong buhaton? Unsa man og kamo ang kasultihon? Nati. Ate Pres? Okay, ang sendo na to karong adlaw. Si Inday nati, Ate Pres. Nati. Oh, kanis nati, Ate Pres. Ang iyahang bana, kana ba taong doon sa abilidad, kana bang grabe sad murag, gahi ginugo, nang ligod-ligod sa abilidad ng iyahang bana, Ate Pres. Kay, ngilngi kayo, bunalan sa unsa, di gyud maunsa ang iyahang bana nga kanang usem bana. Di gyud madaot, way problema, way pagka, basta, lahi gyud ning iyang bana. Tukuto lang dos por dos. Kuto balik taon eh. Pero buyag lang taon ng 2x2 balik yun taon. Kanya mao ni yung problema ti presyo saon kuno niya ning yang bada. Basig naabot kuno di pa rin lisod kuno kayo ba. Nya mao ni yung problema. Basig madunay diferensya. Tinuod na day dunay diferensya ning imong bana madugay day kay lisod ba kayo. Gibunalan ta to niyang maso dagan man. Dag maso lisod kuno nihangyo sa takob lang sa tubot lang sa kaldero day. Kuskon kayo. Mao na diha ayaw lang Last na. disura sa ana ayaw na lang magkuan dong kisa ti nga diyang bana dong kisa to lubong o sa to Balong. balong dong ayaw na Balong. dong porbida lisura na yung mablida dong ay lisod kay na di na maayo dong balong Kinaim mo anong yung simpak ko matimingan ka. timing nga niya kataon nga maigo kas humuk-humuk nga parte sa imuhang napikti gyud ka long porbida lisod kay na imong abilidad dinana di na maayo bisag unsaon pa na nimo lisod kay na mao na nga para nako di gyud na maayo imong gibuhat long
Gara lang nako ha. Kay oo man na. Nga, dali man kaya may piktahan Wa kay ako. blood clot ang iyang o. Ambot lang ka, Ate Pres, kay Yawa mo na. tanaw na ako, Ate Pres, na kay inigbunal na ma Uyog. uyog na niya ang mga ugat na ma apektahan gyud na. Pida. Abam, usabay mayaw-yaw na to di abam be. Kung ari ka diri sa panultihon, versikulo 12, no, panultihon, kapitulo 12, versikulo 15. Ang buang-buang nagtuo nga kanunay siyang husto apan ang maalamon mamatig tambag. Ako nagibasa kay mura matarong nga yung utok ani. Wa gyud na. Kung ari po ka diri sa panultihon 26, versikulo 4, ayaw tubaga ang buang-buang sumala sa iyang kabuang aron dili ka mahisama kaniya. Mao nga kumutubay ka ni Mrs. nimong bana, daghana mo masugamak tungod kay simbako niya og duna na diferensya ang iyang mauyog ba iyang utok. Talawa ko no ma'am, og dili ba butang adlaw nga mo suka siya bitaw kay once gani nga mo suka nakakailapakong ang imong kana duna na diferensya sa imong utok. Siguro na sa kung ibawa na kay dugay man kung na reporter diha sa Suto kana naay mabangga, naay mahulog, naay mapakong manong doktor wa sa ni suka. Kay once kuno na suka naipiktahan ko na imong utok kanang gulyat, no? Oh, mao nga pagabantayin siya ma'am tungod kay simbako niya og ingnon ta maabot ang panahon dili pa karon basin unyag may pikto na madugay-dugay lisod na kaayo. Mao nga mas maayo man gani nga si tawag ng X-ray sa ulo gulyat, si X-ray or CT scan, o si tawag CT scan. Depende ra na naam sa MRI na. mas maayo nga mo tanak ka sa imong amigong doktor nga unsay nimo bato na ni kay kanimo ba na ipagsaling nga ingon ana kay sa ko nang gingon basig wala pa mo effect, wala pa maepekto sa pagkakaron kay dili man ang kanaganing mapakong ta nga maglabad atong Mukuan magani. muuyo Magi-impact anang ano sa tong labad man. kay si McCoy taon sa linya pang gibasa atong ganyan sa tunraba nga wala ugod na niya doon lang sa utok. Mao nga siguro amisis ayo pa na yun na mo ang bana kay katuningon nga og mabali ang 2x2 na sweldo. Utang sweldo si amigo. Kung ano kayo nang ningon ba to yung di kasabot na mo sweldo nga dili mo to tinuod kay wa mo pirmahan. So wasi na kanan kasi pag nadaot ang yang Nyawa mo to sildo sa iyang gisaran ang saon maron sa may bayan. kaya football man naliki. Tinga ako gibunalan akong ugulyat. Ano ba? Apan ako gihinay. Ano ba? Hinay na kong bunal. Sige ba? Ibunal ako. Sige kong bunal. Tato na kong bunal. Nigahi. Man. Salamat ko na ganito naman noon. Kuna ko ang puzzle, Tihon. RMN